Mga Japanese national nga padungon ta mag-whale shark watching sa lungsod sa Oslob na aksidente sa may National Highway sa Barangay Langtad, Tacbayan, sa Naga. Sa 15 ka mga pasayro sa tourist van, 13 kanila mga Japanese national. Gidala sila sa Tambalanan, lakip na ang Pinay nga tour guide ug ang driver sa van. Human mo bangga ang van sa prime mover nga padungnan muliko. Mato ni Police Staff Sergeant Neil Villaseran, ang traffic investigator sa Naga Police Station, nga ang van gikan sa Dakbayan sa Sugbo ug padung sa lungsod sa Oslob alang sa whale shark watching. Gingong paliko ang prime mover paingon sa Dakbayan Sugbo dihang mibangga ang tourist van sa lawas sa truck. Gingong dangog ang daan tungod kay nagtutaligsik niadtong higayuna. Lawas ra ang luwas ra ang mga turista ug ang ubang mga sakay sa tourist van. Wala ray kasong napasaka. Human magkasabot ang duha ka habig, adunay pahimangno usab ang kapulisan sa mga tourist van drivers. Maayo siguro sir, kung may oras nila dito, masayo-sayo lang siguro gikan para di mo mapas sa oras. Or dili Dili mag-apas sa oras ba?